Ay, man ni Kuya Rider. Uy, on the way na siya. Muna siya sa kalsada. Pasud na siya nga rin sa eskina. Ano, wala pa man. Ibang excited pa kay ko ang parcel. Sus, order na ko. Balder in town to og tuki in town. Puro sigit in town to. Mga pag pinaskuhan. Ay, dili, pang New Year na dito sa tawa masagkaangkot. Naglapas, masa sa Pasko. Ay, di kaya. Hindi pang order. Ay, asa naman? Hoy! Balik dirip! Kaya, gyud. Kaya, gyud. Uy, uy! Sir! Hoy! Unsa man, sir? Kita ka na yung dagan dire. Oh no! Laki! Ay! Ning largo! Ning largo dito. Oh, kusog kayo nagdagan. Sure ka? Oh, sure ko! Ning largo dito ay kusog kayo nagdagan Dali, lagi. ano, wow. Hangat! Berting kusog ay tulid pa sa alas 4 lagi, sir. Yan hara may ginukuray ato. Mau di sa Ato largo dito, sir. gidabag. Sa snatcher siguro to, sir. Snatcher to, sir. La, dire habi sige. Dire. Insure ka ni largo yun. Ning largo ra jud to, sir. Kusog jud kayo nagdagan kayo. Puyod pa ganing tiyan ato, sir. Antay salamat ha. Oh, sige, sir. Snatcher siguro itong gauna ay. Patay, maapil, magkakuani. Sa ba ang aton, ani, ha? Ano pala sa ko sa palay, taguan ko ni kayo. Nasus, maapil, jibo, ani. Harap mo ng talaki, ha? Kaya taguan, ang gani sa bayay. Kaya na, sus, maamo pa lang ko aning talaki, ha? Ay. Kinsa na? Kasi makatugtog ha, halos gugkon malang ako na putahan. Gawasa. Ay, Isa. ay sir, yan naman. Ako ito yun. Sir, Di. sa may tuyo ni mo na ko, sir. Aring bag. Sir, nga nang imuham kibaw ko ha, sa kuan pala nyo ganyan, nakibaw ko, nagdinaganay mo, kinilugay mo, snatcher kang dako. Ari Hindi ba? ko na, agto ko na sa pulis, ikon. Kung pala na ako Si nagihan doon sa, gi-turn over sa pulis, kay, nahadlo po, nagbasin, maapil ko, pero, kana kay imong gi-arrest, bot pasabot, daotan jud snatcher jud ka, sir. So, di ko mo, dili ko to ihatag ang bag. Aring bag. Dili lagi na ko ihatag ang bag. At least na lang kung imuha kong Tagalog gasan kung ano ako tong ihatag. Di para sir, sa snatcher ka, sir, no? Di ko sinatcher. Aring bag. Naluoy biyo ko atong usa ka, sir. Nangutaw na siya na kung asa, pero wala na akong gikuan kay wa pa ko kay ba kung unsa kung kinsa snatcher, ikaw ba o siya? Di mo yatag. Di dyan ako ihatag, sir. Bahala na dyan ka, bahala. Unsa ka diha? Mo syagit ako, pwede ko mo syagit. Masilingan sa atbang. Ano man ba? Ano yung bago eh? Ano ko mo dyan ang bag? Makita ko itong igsoon. Basus. Ari ang bagay. Ako atong pagwapa. Ibaw di ka nga ka nang sus na roy pageant pa rin to ba niya. Unsa may pagwapa na ko kung dito ni mo ihatag. Ay, sister! Sister! Like, Sa unsa man to? gaya mong kaning sulti. Uy, sir, ang bag. Ano Uy, ba naman sa ano, ako man itong igsoon niya ka nang suon? Ito na mo di ay? ano, kuan ba ka nang masuko man siya gud kung magsige kong lipstick ba ka nang pagwapa gumi nga ka nang Ay, nabi ako appeal nga pageant sa kuan ba daing barangay. oh, di ay. Sa ko lagi. Oh, Di ba? Di ba ka na, uy, gwapa, di ba ka na, uy, gwapa ko sa. Uy, wala. Makasuot jud ta ani mag-vibes jud kita duha. Mama, o nga practice ni mong dagan kanina. Kano masuko na dyan ako igsuon gud ko dabag dudak ko ni buhag. Ang siguro na siya sa imong Inverness, siguro na siya sa imong beauty. Mao na nga masuko. Pagkaan magayo. Tayo. Uy, Sir. Naragid, sir. Naragid. Nasakpo na gid ako abil jud akong snatcher. Oh my God, Bas. Gusto kang papuwas ang abil, Jaibi. Atong sumbag ko kausa, makuha na mo ng abil. Ano lang, sir? Saan naman Kung ta? sinabtan na yung taon mo, sir, kaya iya na mag-New Year na, sir. Sinabtan na Tanay eh. mo. Dawatan na lang gug ko. Siya, sir. Uy, Dawat man sige, gikon. sir. Uy, dawat man gikon nila ni mama ug papa niya ikaw pa noon. Naraman Igsuon ay, ra sir. ka. Dawatan na lang na siya. Abil daw na. Ayaw lagi. Hindi ka sunugon ko. Uy, ayaw, lagi. Magay, tayo.
ka na. Mubo na siguro to nila. Sakto na to kita.